RMN Drama presents Handu Manan Sa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Danau City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Jay. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, wali ka maglungag. Ay, wa naman tay kwarta dong oy. Si Papa di mo, wa man sad buhatag. Ha? Nga naman, di ba bago mo siya sweldo? Ay, oo, pero tuwa naman sad siyang barkada. Nag-inom na punti gali ito dito. Unsa? Pa! Oh! May gini Jay. Tagi di kwarta na be. Kuha ni kwarta na muna. Nga mis ino man eh. Naunsa ko taon ka pa? Wala gid ka muhatag og para pagkaon sa bahay. Nya, mangayo pagid ka. Kisa mga parang magbuot-buot rin ako ha. Uy, anak na tika ay kubot eh. Ikaw, mahan mga taga. Pero irresponsable kang dako. Abo ang manigap. Oh, Gunagay reklamos kung pagkaamahan. Hala, layas! Dong, ay nga nung nanghipos magka... As imong mga butang. bulayas na din ni ma. Panghipos na si mama sinina. Ay nga nukod. Hindi na ako makagwanta ng papa, ma. Ug di sa kumsugot nga, mapabilin ka din eh. Sige na, ma. Panghipos na samtang wapa si muli. Dong, Anilang na tamo istar, ma. Dong, naggasto-gasto man lang gyud ka, uy. Nag-abang pa magitaan ng kwarto. Ay, gantos lang sa unta nimo ang imong amahan. Ay, kawala ka, ma. Ako rin bahala sa tanang gustuhan. Ako'y bahala nimo. Mangita ko trabaho. Dong, Wa pa mong kinaibawan nga nangita og trabante ba eh? Bisag unsa lang kong trabaho ba eh. Dawaton ako. Basta makakurata lang ko. Bisag pareho sa kong trabaho? Dawat ka? Basurero? Oo. Moro man pangita po nako. Nya, tuyog tas palibot para manguliktag basura. Sa kahit anang da kontrak. Saman, okay ka na? Sige, sige bay. Sugod ko. Basura! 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 Nena drugs, basura! Oh, bay, kita ka ng babae stress? Ay, gwapa kayo, no? Hello? Oh, bitaw. Pirmi na siya da, bay. Basta mangulikta ng gano'y imig basura. Naagi na siya da stress. Oh, hindi tanaw siya ba yun? Mismal siya, oh. Kupahaw eh. Di mo ko makalimot sa naong sa babae kanina, stress. Labi na nga ni Smiles eh. Ang sakay pangahan ito niya, no? Bayad kuya. Salamat dong. papalit akong sigarilyo kaya. Ikaw? Ha? Kailat ah? Recorded by X Thunder Gaming. Sorry miss. Dili. Abi magod ako, kailat ah. Unya, nalimot lang ko. Tara yung sigarilyo na yun. Manigarilyo ka, miss? Dili, uy. Gisugod ako sa kong papa. Excuse me ha.
pahag niya. Aray di siya magpalitan. Ay, tumahinga na sa akong sweldo eh. Tigil ka pa igo. Kuhang na kayo. Tambal pa lang daan, mama. Ay, asam kong kwarta ni. Saman, andam kang mabaligya sa mong kidney? Unsa? Tarong ba eh? Sige binuang daod. Seryoso bitaw ko. Tayo nangita og kidney donor. Andam nga babayad og dako. Kung makapasa rin mong kidney, palito nila. Kung makapasa rin mong kidney, palito nila. Wala na gid ko lang choice. Kinahanglan nila akong buhaton para mabuhi mi ni mama. Nak, unsa man itay nasud sa imong utok kay imo magibaligya ang imong kidney. Una ko choice, ma. Pero sige lang, ma. Napang ko yung usa ka kidney. Ang importante, di ta maglisod. Jay, Atang-atangan ko tong babae sa tindahan, eh. Gusto kong makig-ila-ila niya. Kayla, Ako dahil si Jay. Naana ba kay Yab, Kayla? oh, diretso man. Oh, maunahan pa lang unya ko sa lain. Kay sa tinuo lang, na-inlove na ko ni mo pag una pa lang akong pagkakita ni mo. Kung sugton ti ka, musugot ka nga ito na kupuyo sa inyo. Ah? Gusto na kayo kumulaya sa amo. Di ka pwede ako sa batasan sa kong amahan ko. Pisyoso kaayo. Unsa man, musugot ka? Ma, si Kayla. Akong uyab. Hi, tita. Mayong hapon. pagmama na lang nako, Kayla. Jay, mabdus ko. Tinood? Pablos ka? Oo. Nga nag-uol mo ka? Ngano ikaw? Nalipay di ay ka? Uy! Maamahan na niya ako. Ang pingan na ng atong maabot nga nakday. Paspasa sa adlaw dong no? 12 naman ang edad ni Dong Jello. Lagi, paspas kayo. Pero wala naman na ito masundi. O sara may gihatag sa Ginoo nato. Oh, Ginoo ko. Ngano nagsuka man ron si Jello? Kidney failure mo ay hinungdan. O kinahanglan siya og kidney transplant. Unsa? Ginoo ko. Ako, i-test ko kung mumatch ba ko, Dok. Unfortunately, dili ka pwedeng mo donate sa imong kidney. Dili match sa imong anak. Ikaw, sir. Basig mo match ka. Dok? Di na ko pwede, Dok. Usan nila akong kidney. Unsa? Day, pasabdo na unya, tika. Pero sa pagkakaroon, mangita ko paagi nga makakitag donor ni Dong Jello. Sorry kayo ba pero wag yun eh. Bisag kinsa naman nga nagipangutanan ako. Sao, min ako?
Para na ko babuang magsagig pangitag donor. Hello, Kayla. LJ, wala si Dong Jello. Unsa? Dilo! Dong! Just what is it in me? Ever let me go? Nakapahimos man tuod ko sa kwarta tungod sa pagbaligyan ako sa kong kidney. Pero wala ko matabagi nga akong anak sa panahon nga nagkinahanglan siya. Hangtod karon, gibaso na ko nga akong kagalingon. Nga wa ko maluwas ang akong anak. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga hikalan kaagi ni Jay nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, Take Me Out of the Dark. Buhatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain, ugabos sa direksyon ni Basila Raganas. Kamusta mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong kitapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamila.